Sugba ni isda. Sugba ni hilaw. Among sugba ni hilaw. Ang parasbanan dili uling, uling, uling. Yap, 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 yap. Yang puspuro. Dog katan. Kantan, tagar, tagar. Okay, ang subanan. Subanan. Ah, kabugasin subanan, kabugasin subanan. Ay! Ay! Kaya, bata na yan, eh. Ato sa ano? Ano yung niya, pre? Ikuan. Ikaw man. Wala si luto kay nato. Luto ng nila. Luto kay nato. Unsaon pagsugba nga maluto? Ato sa magpabagas. Amo sa mga oh, para maluto ang sugba. A few inches later. Kay ma baga tungod siyang siga akong hayupan, guys. Tayupan. Hayupan, guys. Oh shit. Kani. Kana. Dugay mo siga kinahanglan tayupan. Sige. Sige, ako tuyupan. Uno, dos, ay! Pare, sapungi ang lubot. Sapungi ang lubot sa nagtayo para nga mausa ang hangin. Tayupan ang lubot sa tayo para mausa ang hangin. Ani siga ra. Okay kayo. Okay kayo, guys. Siga na. Isapungan ang lubot sa nagtayo. Yeah. Ah, ako na be, ako na be. Kani ko klaro. Ah. Yeah. Tungod sa nagtayhop. Baylo mi, baylo. Ako'y tayhop. Kunya siya mo diri sa akong posisyon para nga maklaro siya. Para magkaon sa sugba. Bay pa. Baylo, baylo. Baylo, baylo ta. Di man ka kamao. Ina di ka tumama. Di man ka kamao. Nani ah, oh. Sige. Sige, siga. No. Ape nausa lagi ngagi no? Nausa lagi ngagi. A few moments later. Ang isda, dadari. Sus, isa isa isa. Kuni. Sus, dakwa isda ah. Tabudyo sa rin, mo ni tabudyo sa mua, guys. Tabudyo sa rin eh. Sa tabudyos. Oh, nga, mo ni ang tabudyo sa mua. Mo ni tabudyos inyo ha. Unsa ka gidakon sa Nabaw mas tabudyos dito no? 2 hours later. Yan na. Oh, ako na sa baliw na. Balihon na. Kapit na maluto. Balihon, baliha. Balihon. Okay. Oh. Oh. Dating baliha. Baliha, tanawa, guys. Oh, na rin. Pero wa man tarong balik kay natuwan. Ang ulo ko, ang ikog. Mo ni siya. Mo ni tabudyo sa mua. Tanawa tabudyo. Kinug isugba ng tabudyos. Init sa init. Init na. Apilo na nato nagbalik, guys. Dakay init man. Di na lang. Kanilang isda mo ito balihon. Okay kayo. Unya, sama gid, guys, kay sa luyo na puti naghanang langgam binuhi. May bukid, may bukid. Oh. Naay ang langgam nana sa sod sa halwa. Wa na ito sa kalibunan. Guys, gamay na kay pabuton, guys. Sa ganahan ni gani, palihon sa comment sa mo. Ubo sa mo. Session, plus comment lang sa ganahan ni ante kay sa pagdaan mo diha. Para nga, guys, oh, katong ganahan mo kaon, guys. Comment lang kay ako nang paksiat gamay, ako itunol diha. Itunol na ko sa inyong pagtanaw. A few inches later. Mangayo na tayo sudlanan. Insa sudlanan. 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 It's Para ang Guys, ha, amo ning hauna namong tabudlos. Okay. Oh. Kalami. Okay. Okay guys, ito lagi yun. Kayo. Ya, yungan. Yungan. Paspase. Paspasan. Pasan.